Kung magsaka kag bukid ingani kalayo, ingani kanindot, mura bitog baka feel ka og kanang sana murag na kay freedom ba nya, relax kay mo nahuna, murag makawa bitaw sa stress bitaw bisan pagkapoy kay mo pagsaka na, pero sulit man gyapon kayo tanawar gud sa kanindot dire. You are my reason to live. All I will give. Wow! Impas! Dagang kayo na So hi guys, good morning sa tanan. So karon adlaw nga Domingo no nya. Ubalik mi karon dito sa ilahan ni Nong Santo. So dugay-dugay na mi wala ka balik, mga lapas na siguro mga 2 ka buwan last na mo pagadto. So karon adtuon na mo nya, nagya po mi dala tagaan na mo siya kanang bugas ba kay timing man sad nga ating ani na naasad abot ba nga mga bugas, so mo may hatag, so mga iyaha masudan dito na may gidala gamay gyapon nga makabag-abag niya mga pila ka adlaw ba. Nagpalit mi og kanang kuan, gipalitan ako og isda, ihatag na mo niya ba niya mga noodles, mga dilata, mga nganan lang kape, mga bisan unsa pa iya mga panginahanglanon dito. So mo ihatag sa iyaha nya. Ko kauban karon mga tulor siguro may karon kay kamera mo imo adto karon. Yan, nagpaabot na lang kung ready na sila kay madto na may. So dito lang siguro ta magkita sa ibabaw sa kalsada no. Unang hunong na mo. Dire ang pinakaunang hunong na mo. Kini nga kalsada. Hoy, sumid dire gikapoy mo ko ano. Sa ni nga tawo hina kaya. Mo dire mo pinakauna nga pahuway. Yan na po dito ibabaw. Second stop. Ang kapoy na sila. Pahuway sa dire kay ready na mi para padong na ibabaw. Pasaka na mo dire wala mi ni subay ni nga kalsada oh. Dito mo. Shortcut mi para makaabot dito dire ba. Nya more gyapon na to gianan. Dinher gyapon na. Padong dito ibabaw. May lang din mag-uwan karon, di para ito nangagi nasapnan may ulan no. Ya, amot nang gani karon. Di na ni mo uwan kay naa nako. Di na ako na mo uwan. Ang J-Pax. Boss, asa gyanan boss? Ane boss? Ane? Ani ko no. Ay di ko na suko man siya. Ina lang. Nami dire sa pinakauna nga sakahon oh. Pasaka nami, sugod. So kung nakikita mo to unang mga video no. So kana diha nga kuan dapit to, nay kahoy. Ana mi nagkaon. To sa mga last na mo nga video pag anhi ba sa bukid. Sakahon kayo. Okay. Danlog ginagkuan man gud ganina kadlawon. Kini dire oh. Ani may namahaw to nangagi. Kira mo diha guys. Saka kayo, tumigikan sa ubos. Pahuway na po dani pagabot patag. Joel. Ha ka Joel? Ha? Kau bos? Ato inyo. Kape, biskwit. Roday mo makaon na to ubos oh. Kanan dito ha. Niglakaw nimo. Tara. Ay, ba kita? So katoy nyo nakitaan sa baba ay sa ubos auto. Si Juliet. Natabo naman Juliet dire kay medyo
udto-udto naman niya. Murag mayo man niya mood. Katawa man siya. Tagaan ako og biskwit og kape. Mao man na iya ganahan kape. So na siya dito ubos. Ito rin sa hay mga ilang kilos ininit. Mulugsong na to siya. So karon wala na siya dito sa ibabaw karon nila ni Santo. May lang naara Santo dito. So dito nang makita sa tubil sa ta. Kira kada boss. Klaro kay pag sa naluyo. Inom sa tubig, tubil sa ta. Dol na kami sa langit to. Oh, Doon na kayo masilang ito. bugnaw na kayo. Ito na kayo. Kapag-spags na dire. Pag sinadira. Nanami dire. Nanami sa Bagyo. May diryo. Nasa sa bagyo. Pag-spags na mong palibot to. Pag sinadira ng kalibo to. Muna yung pinakanindot nga kanang kuan. Adventure. Mga pinakanindot na. Adventure. Ano lang ipakita lang na ko ninyong mga fogs. Mga ipakita ang mga pagso. Tawat tawa ipistorya. Nindot kayo. Nindot kayo. Naman ako sikan boys sa iyo. Manigo. Tara. Base ano ko do. Oh. Palibot, pags. Pags. Ito pa gitabon. Ano makita ng langit? Hit. Dol na mi sa langit. Tara. Dol na mi sa langit ah. Tara ko papa oh. Chuy packs. So karon lang ni pagbalik ni mo ani mas daghan ni pags karon kisa to nangagi. What? Ana ra ka ha, bakalaw. Relax lang. Woo! Grabe. To. Nindot kisa feeling nga nakaabot kay nga niya. Humbot kay Pags. Murador yan na daot. Ug niuban pa mo ani. Nindot kayo ani kung namo diri sa personal. Dito sa ubos oh. Samot na sa ibabaw. Bugnaw kayo. Ingani kanindot tila padong nung Santo. Basta ingaron nga buwan. Ito sa ubos. Murag bagyo. Tara. Nice kayo. Sulit kaya mong pagkanhe. Oh. Di na ko makita halos ang Mountain Pongo. Chuyay. Muna mo pag-anhe direo nga daghan kay pags karon. Kasauna maklaro man ni din he ang Mountain Pongo karon dili. Para sa mga wala kabalo no, mga nangutana ba nga ngano sige ko balik-balik diri bukid sila Santon sabay makuha nako. Sa tinuod man ko makuha ni pero nindot magas feeling good nga kanang bisan gamay ba magatabang bitaw ka. Ya side pa na kung magsaka kag bukid ingani kalayo ingani kanindot mura bitaw maka feel ka og kanang sana rog na kay freedom ba nya relax kay mo na huna rog makawa bitaw sa stress bitaw bisan pagkapoy kay mo pagsaka na pero sulit man gyapon kayo tanawar gud sa kanindot dire. So mao na ang rason nga nung magbalik-balik may kuan dire tungas at least nga nakatabang tagamay maka-exercise pa gud makapa-relax ba so nahuna so mao na para masayod ba. Kinsa ba gud ganahan mo balik ana kung ingani kanindot imo palibot malinawon kay ba. Dool na medito ilan nung Santo niya pags kayo dire ito ko papa
Gikan dito ubos fags kayo. Mo nindot kis feeling oh. Nagi freedom ba murag malinawon kayo. Mo ni kinabuhi. Nere, isang dako dyan lang. Nindot kayo nga experience nga niyo. Southwest. Ngan ani ba nga fags kayo. Oh. Israel. Para pud ma-enjoy ninyo ang kuan. Talan-awon direo, tan-awon sus digid maklaro. Langit naman gini oh. Dol na kita sa langit oh. Pilan lang kuan plite anay. Ato ubos oh. Nara oh. Na dito gikan oh. Ubos. Wala langit na oh. Dana ta sa langit. Di. Ane tani sa may tunga oh. Enjoy sa nato ang kuan. Talan-awon dire. Hindi na sila maklaro tubos oh. Dili na mo makitan. Di na sila makitan dito. Nindot kayo. Woo! Timing ato pag-anhi karon kay fags kayo. Oh, bugnaw kay hangin, di ko ni malimtan. Nga lugar. Woo! Di ka magmahay ba nga nakanhi ka. Turo sila dito, ubos. Di na maklaro. Woo! Tanaw niyo yung palibot oh. Tanan. Nindot kay feeling na dire karon. Purog naa nagigas langit oh. Woo! Dinay mo pinakanindot nga fags ako na agian oh. Woo! Suyay. Di kayo mo maklaro ana. Nindot kayo sa feeling ko. Whew. Ah. Nakitaan ko dun eh. Ha? Lugus ang kitaan mo rin kanino. Nanami sa langit to. Woo, tura magyan no, di makita. Ah, ninduta kayo mo pag-anhe oh. Kung masuman pagpakita ninyo kung sa kanindot dire oh. I-flex lang nako ba. Oh? Og nakauban mo na esos nindot ta kayo feelings ano yo. Ninduta ay. Ato na po ubos pa oh. Nanami sa ibabaw sa langit oh. Magpaway sa migamay ani kay enjoy sa namo ang kuan. Bugs dire. Woo! Ninduta ay. Nindot kay dire. You are my reason to live.